guys! Fresh from the farm, bago lang akong ligo. So, welcome to my vlog. So, karon guys, mag room tour ta OFWED. Nalubat ako sa cellphone. Mag room tour ta guys, OFW room tour edition. Pakita na ko sa inyo ang akong kwartong matuod nga saksi sa tanan kasakit, tanang kalipay, ug tanang kalami. Oh my God! Char lang guys! Char lang! Char! So, tara guys. 1, 2, 3! Ready! Muna akong mga sanina nga pang-uranay the ring. Kaya nga akong panglakaw guys naa sa luggage bag. Charot. Morning. Yan kini. Mga kwaknit na siya na din ha. Kwaknit. During a side guys. Nagap na. Ayaw bre. Mga chuba-chucho na rin. Yan. O pang winter mga bags. O pang winter kaya punto. Lotion. Mga napkin, mga unsa-unsa, mga chobanes, tapos na ako'y biscuit, guys, para gutuman ko sa gabi na akong sima-simaon. So, guys, dirita nga, side. So, kani guys, muna akong ipon. Taga ng ayo, pwede na akong mag-for good. Charot lang. Okay ni day guys, naadyo ni permenti sa akong tapad kay duha ang purpose sa ni sudlay ug pangkalot na ko ini sa akong likod nga di na ko maabot. Tanawa guys ha. Naman ko. Ipangkalot na ko siya kay hait man gud siya guys. Tapos maning ako ang mga pangpagwapa rin. Buton, mga toner. So, tapad yapon ako na siya. O ang samin. Tanawa ko nag-vlog. Ay, ano to? Diripot ko ga-vlog. So, makita man ninyo sa ko ang mga vlog guys nga. Kargado dyan natin ko diri sa kwarto, no? O sa gawas every day off na mo. Then, mo na siya kung gihimong studio diri. Saksi ang tanan diri sa akong gipangbuhat. Sa likod pang buhat. Matulog guys. Kamu alay. Hindi mo na matulog. O once ako mga posisyon matulog. O kinsang akong mga ka-storya, ka-video call. Charot lang. O na guys. So, happy kay ko nga. Na ako ito galing ng kwarto. Nagpasalamat ko sa ko ang amo nga buutan kay sila sa ko. Char.